Pagkapin na lang tanan. Oh, asa mga pagkapin? Madunot ra man ni Israelin. Pagkapin na nato demonyo. Para ganahan po sila magtanaw ba. Saan mo? Oh. Sunod buwan. Ano magsigig hatag buwan ba? Grabe, abilag ba't tagnaw, tiwasan pa dyan. Karon demonyo lagi ni. Siguro. Ago mo. Ay talaga. Hindi na ka-order sa imong atong. Pati ako ni magdagtag. Sabi na bro, dapat demonyo boss. Di ungitan to. Oh. Dakuag baba kahangol ni mo demonyo di ay oy. Nagnganga na ako. Wala tinuod yun. Tinuod gid ay. Yo, what's up mga agaw? For today's video, naay nagpasalin sa tog buwan. Dara. Pila kuno ka buhad, mao puy sili. Ya, kaya na yan. Kaya Basic. Basic ra kay ni. Kung pila ka bukbuad, ipa, pila ka bukbuad. Ipon. Oh, 5-5. 5-5 na, tersyo. 5. Salamat din sa naghatag sa buwad. Kevin Nubal, Jimboy Manago, Jonas Marinduque, Makoy Nunez, og Tata Buwad. Grabe. Tata Buwad eh. Salamat din sa buwad. Sunod nukos na po ihatag ninyo eh. Pahit. Mali na pa ni tinae. Sagal makinig sili mo ito buwad eh. Mga agaw, sunod, magpa-content mas mo, kailangan buwad nga nukos. Pila? 45, 50, 50 pilar be. 60. Kasita? Oh, Matayin hap pa nila daan? ini hap yun. Kay sakto ra. Iya pa sili, Silip. 60. Silip. Sige rin dagoy. Aw na day tayo mo kon sa ato challenge ani. Testing Sarap. Si kono sa toy, base mo boss Dota Justak. Victoria Vines. Victoria Bay? Taga Victoria ka kay Victoria Bay mo nga. Oh, taga Victoria. Wala sige kaya kinuwahan ka. Taga Negros. Grabe. Grabe puro padigo pa dono toy. 20. Na 20 na rin sila. 20. Ibugbuwag niyo. Ibugbuwag 20 ba? 25. Sobra pag nagtagsa. 25 ra. Siguro 40 lagi ning 20 yan eh. 30. 30 na to, 30. 35. 40. 40. 40. Oh, 40 na ha, sili. Paminaw mo. 45. Pila na? 50. 55. 55. Grabe 55. 60. Oh, rap. Pagkapin na ni tanan. Oh. Ha? Pagkapin na ni tanan. Oh, asa mga pagkapin? Madunot ra man ni Israelin. Nagpingit na mo ko. Kini, sobra mo gini, mga gatos mo ni. Oh. Pagkapin na nato, demonyo. Para ganahan po sila magtanaw ba. Saan mo? Oh. Sunod buwan nga nukos. Ano magsigig hatag buwan ba? Kana arong ganahan mo magsimog hatag mamartes. Kini di pa ni mao. Grabe, abilag ba't tagnaw, tiwasan pa dyan. Kaya lagi. Wason ba ay? Reklamo. lagi. Kaya na mo, boss. Kaya ako na lang, Ha? madaba ni demonyo. Bilid kay ko ni kabays. Oh. Di tilaw sa di ko no hanga sili be. Kada ko demonyo boss. Kada bilid kay ko demonyo. Dili ko ni. Anak mamatos demonyo mga kabays. Karon demonyo lagi ni. Siguro. Ago mo. Bitaw. Ay talaga. Hindi na ka-order sa imong atong. Wala kabays, di kaya? Kabays. Kabays. Pati ano ni magdagtag. Ikaw ron, malinaw na imo manok. Oh, kabays. Oh, ya. Sokol. Basta nang inaanglay ka ghost grip okay. Mga gaon, mag-cooking show na ko. Mantika! Kuko Martin, alaman, silunod! Ang lawas, tiara! Mga gaon, ato'y Toledo! Kuko Martin, ang kamatis! Ang kamatis, tiara! Mga gaon, ato'y cooking show! Kada! Sunod ko kumante ng vitamin. Lunod ang vitamin sa mga gwapo diara. Ito ay mikis-mikos mga gaon. Kukumante ng pratimpla. Lunod kompleto ricados.
Atuin mo kismikos. Kuko Martin, ang buwan ilunod. Ang buwan di ara. Ato na yung mikos-mikos. Sana all. Okay na ni mga gaon. Ato na ipatilawan ka Kuko Martin. Kuko Martin, tilawe. Yes. Mga gaon, okay na sampi na. Wow! Mga gaon, bubud na. Ay, pagdulit. Mga gaon, bubud na. Lamihan sa buwan maghanay. Mga gaon, eating na. Dalawa si Kwan, si Justak. Ako una, first trip. First trip po siya. Kana ginay. Katong nay siling demonyo gyud Justak. Ako hungit. Ay kay hungit boss. Hungit tatak, hungit tak. Hungit. Sabi na bro, na demonyo boss. Di hungit to. Oh. Dakuag babak hangol ni mo demonyo di ay oy. Kira? Okay. Dalawa ero ko gyatay. Mga kabayan, okay kayo. Success. Success. Daga ka man. Ay, layat kay. Kaya. Teka, ganay gidi ay. Nagsupiyo no. Mga mag di maton. Oh, grabe. Bingaw demonyo ba? Grabe bebe, gahako pa demonyo oy. Kana boss. Wala ba tinawa ni mo bigo mo? Tara ya ha. Eto me. Mura na sana ulo ko no. Sana all naman lagi na. Sana all. Ano? Sa ba ka nagtinga-tinga naman no ka dia? Tukan ko. Tarong dia oy. Dumiya oy. Nagnganga na ako. Tinuod yun? Tinuod gede ay. Lingo-lingo na soy. Lugpot ang kaspa oy. Katol man, katol. Puro naniga yung mata. Kabagat og na nakaon nga gamay ba? Asa man, no? Wala mo ko katapan ni nun ani oy. Wala gisa kagwanta ba ngayon nag tubig oy. Lah, balik mo sini lagi. Kuha masipon mo. Gila mo berani mo sini. Grabe na ang juntak eh. Mga agaw, ledik na! Wow! Kasi kastor mo. Patay. Bawa gini ring kau sa. Demonyo oy. Dito wala may ubos. Hanga oy.